Sa pikas gabahin di ay Mayor Nestor Archibald gimanduan na ang kapulisan sa Cebu City nga kinahanglan masikop ang suspek sa pagpanglugo sa barangay Basak sa Nicolas. Reports Crystal Joy Felerca. Live report. Nihatag na og mando si Mayor Nestor Archibald ngadto sa Cebu City Police Office nga kinahanglang masikop gyud ang suspect sa nahitabong pagpanglugos sa usa ka imnanan sa barangay Basak sa Nicolas niadtong Hulyo 10 pasado alas 2 sa kadlawon. Ang suspect mao si Clark David Tejedo, usa ka ex-convict, samtang ang biktima usa ka 26 anyos nga babae nga cashier sa maong imnanan. Apan giawhag usab ni Archibald ang suspect nga mutahan na lang og atubangon ang salaod nga iyang nabuhat. Kay iyan man ang gihimo, niya salaod man na, iyan din ang i-face ang consequence niya na. Ato lang makuha na nato sila para atong pakita sa atong constituente nga atong syudad. Hindi gyud tagaan ko tugod ang kaning mga dili mao or pati nga kanang panghimo atong gitakagdan lang. Tagang instruction sa mga kapulisan nga, well, dili lang nimo i-divulge kung sa inyong gihimo karon, but the idea nga atong gitanaw nga kinahanglan ato na siyang ato ginangdakpon. Samtang gipasalig usab sa mayor nga tabangan sa syudad ang biktima sa mga intervention nga iyang gikinahanglan aron nga makarecover sa trauma nga iyang nagian sama na lang sa pagpaubos kaniya sa psychosocial intervention. Awhag usab sa mayor ngadto sa publiko nga undangon na ang mga negatibong komento sa social media batok sa biktima tungod kay dili lalim ang giagian niini. So nga ko lang na kani biktima na siya, dili na tupunan na mahimo siyang biktima sa pag-BI ba. So let us be, we are brother and sister. So ang mga constituente nato sa syudad atong gihangyo na instead of ato ni siyang bugal-bugalon, atoon ta ni siyang tabangan in a way. One way is dili lang nato siya kanang padanan og mga text nga dili maayo. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.